Hi mga katiktik, magkaong kong binignit. Magpili lang na ay biko, na ay binignit. Dali diri kay mga unta, kay Bernie Santo Manggudron. Ara ang biko. Oh, biko po tumaya ba ni? Biko. Yung binignit na ra. Kamo, nag-unsaman mo diya. Kuan sad, binignit sad mo. Kay maumon daw ko noron basta kay kuan, magbinignit, magbiko. Dili na ako, binignit. Mana ko? Diin. Laipoy. Yatag ni Ninang. Inabot na ka dito. Oh. Wala, man sa rin na akong Bernie Santo. Kuang good. Ang atong Ginoo nagpalansang sa cross, murag simbolo lang ba? Ang bitin rin, yung gawas ang bitin. Nahin na dakop sa Maljipre. Hmm. Oh, ito. Nya og masamad. Dugay maayo sa Bernie Santo, maayo pa. Sunod But, tuig. Pagpasaman. kung puko eh. Og magmenyo po og Bernie Santo. Pero, Og magbuhat kay wa pa man mabanhaw ang Ginoo. Kada handos tulo ka buok. Si Andos tulo ka buok. Kada handos ba og magbuntis tag tulo. Kado handos unom. Unom ka bata ba? ini. Og anak. Wala, nalagi ito Ngayon ang kadlang posisyon. Bangon ba kung dagandangan ko dito pag lingkod na minaw. Ako po, di po ka po. At sige po ka. Puka mo kami. Katro pa man to, pa may presisyon to, kaya na yung kawang ka kay magsaging. Oo, alam ki, neto ko, gigawas ko. Mumata. Wala man. Sala. Wagdo. Alas 4 pa na imedya, kay Juan. Masandan lang na ako, masandan. Oh. Ano man ka? Ayaw sa mata kay... Unsa? Kung pahaway isa ba, pag Sunday, pag pahaway isa kay mulugwa na yung kapiyong man. Murigali mo ngawan sa dito la. Patag labi. Ay, sus. Pagpuyo, Kuha na siya sa libi. pakung tangan hino kay halin na sa mga kamunggay. Gana ay. Rabay bugas na. Ay, guys. Ginagana na. Ginala. Kaya kong dos. Kung sabay mga panultihon sa unala basta Bernie Santo. Kadto dugay daw maayong samad. Kanang Nay kanang kuan daw na kuan daw na prone daw ng mga dili disgrasya. magsugba kay dili magsugba kay magtawom tumon daw ang naong La kuan daw nagdisgrasya la. ay Ang mga ngani ba? lagmit. Gani. Naayaw na yun eh. Ano? Nagoy na disgrasya la nabanggaan og kanang sakyanan ba. Gahapon Baby Santo sa may Panabo. Mag-asawa sila na matay sila duha niya ang bata wala. Gigakos man sa inahan. Na Murag milagro daw kayo. Nasama ng bata kay. Nay gamay pang mas pero di gyud para silang mama nga ditso ba patay. Yung Baby Santo na hitabo la. Tinuod gyud ni nga nila. Bernie Santo karon kay. Bernes. may magbantay kay wa may Ginoo. Bernie Santo. Isa So ato pa na yung mga kuan ron la. Mga dili mo nato. ang mga demonyo king mga aswang. Lami lang biko. Namay Eh, ilay po ila. Lo! Gusto nga sa sulod naon. Unsa pa? Unsa pala?
Diyan. Di lagi mo gisugba, di lagi magprito. Hmm? Ay, Oh, karang hotdog. Pwede eh. Tagaslo. Ang tagatdog lang. Hangal ron. Hangal. dili pwede, hotdog na noon. Jamming ba? Anak na niya. Ayun na pagandaan daw. Sabi na anak. Ngano dila kung magprito lang? Kalas de kurta. Mao may sulti sa mga karaan. Ako sa una kadi magmuto. Hmm. Bawal maligo. Pwede man. Di man. Pwede man. Dagan maligig-ligog dagat ron la. Kaya na. Di man bawal. Ligo tagsapa. Uma na daw ang sinining. Aw. Katukoy mo na dayon. Ugma ganin to sa uma verde. Dito sa No, ligo. Ano pa ba nun? Libre ko pa ba nun? Ako ba? Pa ba nun ka? musupak di ka sa mga bawal sa Birni Santo. Oo! Kay Pwede man magluto gatdog. Ang isang anak. luto gatdog kay og kuan na mo ka ang hotdog na pinirito magluto kay magduha magkabuksungay. Magluto din pinarito. Pagluto diha. Mambe ano? Palit og na kay kwarta. Wala. Wala kong may. Hindi, kwarta bi. May inyo halin si Duldul. Duldul, Jisra. Boy. May pagyatag lang ako. Dagan ka dito duldul ade. Wa di ay kain. Ha? Kain. No. Nabayon na na mo. Igong tagap. Ako plak makaibo. Dilis. Kain. Ito sa babag kong karsada. Nga di ni mo ingat to tanga. Kinsiya katag 5-5 mi katulong mi. Ulo. Sabi nga, ano? Dili na siya masagot pag. Wala. Ang kensyon. Dili na siya mapalit. Ano mi? Mahal na ba yung duldul ron? Kapoy ba kay kuha? La bawal pud makat-kat la basta Nga mo masama. ingon po si tang isugot ta mo panguha. Wala na siya. Magpalit ba kung duldul? Digom unta isa ni Diyos to. Barato ra din ako na ibaligyan na. Mingawar ula eh. Mingaw sa basta kay bagong to eh. Mingaw basta kay mahal adlaw kay. Ah, matag sa. Sarang bibiyahin. Ada ako na lang. Tuo naman ako di magbinignit kapoy ni ma. Ako kwarta ra di kapon. Eh, Turong ko hino na imo kamot. ginala. Bawal ang balibad laki. Bawal mangayo og bernitanto. Yay! Pinal. Yay! Pinal. Bawal man dili mga tago. Kaya ito hatag mahigbinignit to. Hmm. Kaya natag binignit. Dalo mo ka. Ginala. Wai kog tubig. Tubog daw. Gay ko porta. Gay ko suhon. Kapoy kay. Palaba. Kapoy kay dun sa baka ng bumba. Nakit ra ba ni ako kalawasan si lumabas sa imo sanina nga murag una. Carlos, Carly, Marlo. Ang dalit na makagihidlon ko. Nakilis ang Carlos. Kanang sa blow, EPC. Walang giblo. Ng plastic. Dugayon ako. Sigurado lang. Unsa? Butangin ng tubig. Balik ko na wala man ay silod. Ipaagatin dito. Ay, pero tagal ko pa. Wala pa yun pa. Paagasi ba to? Paagasi. Dalo kayo. Grabe mga bata ron la ba. Dalo kami sa una di man may tagaan sa among ginikanan og kuang kwarta. Ibutang sa boss. Eh, gumita na rin. Buak. Kung mabuak na la. Buak ang ulo.
Gay ko gisot. Lah. Pitlo ko, tayo ka to. Rory, Rory, mo trabaho na. Pag ganang lakaw-lakaw, kunya pagkuan, di ka na nga unog mga binignit pag ulit mga kwarta. Kunya ra, kay maliban ko ako sa paano tayo ko. Laban siyo. Gay ko. Ano po yung ganito po yun? Gantay. Ambil ko. Dalo kayo. Ano yung naong tingnan ni mabalihin na dito. Si Lula na pinakadalo. Unsa? Ikaw na pinakadalo. Ay, 4 raman eh. 4 kadaga na na. Alin lagi na sa ice candy, maipalit na ako grapper o ice candy. Rapo Ay. kadaga mo papel na. Papel! Ano? Papel ko na ta. Balak jis. Teklo ko niya. Ngaling mag jawal-wal yung dilapit-law ko sa inyong karon. Yun na Sino lang. pitlokon la? Tok-on. Lagi na lang. Kaya maura ka galing og hawd anak 4 ra ni. 4 dagang kay sinsilyo. Tagpiso. Wow! Yes! Nya, ang yata nga oy tubig. Oh, 4 na lagi na eh. Teklo ko ka. Dagko lang yung ngipon mo rag atsa. Kahit po Kahit po Parang grabit. Kalala po. Gilala. Sa. Gay ko labi. La. Uy, isa ka Ako ako. yung mga apo nga mamapko. Ah. Noy bina. Singko. Ah. Kanay lain. Na, 4. Mapalanggam lagi ni mula. Kaya ang nagtanaw man. Kung isa rin tagaan kang lamparong ni rin tagaan. Ano po to si Kitro nang ngayo po to. Itasong ganit ng wait at ito. Taksi na saan mo? Ang igura mo na nga korta kain magsugal ka mo. Bay pang uli. Ladagan kay kwarta day si Wako la. Lagi, ngayo pa. Na-scam ka. Ulit kising ko. Ano dyan? Jun. Kinsa nga Jun? Ano dyan? Ako muka suya. Pero palangga niya. Wapula. Shenka Ferlis Merling ka. Ano po'y 20 la oh. Ang gitang siko. Ay lagi pa oto. Ang biba ibalik. Ayaw. Kaya sa mo, masok ang Lord. Ala. Lord, sa imo. Napampalit tong tatong tubig. Wala na siya diha mo inom sa bomba. Unsay mong ganahan sa binignit la? Kinang minsan yung malagkit. May malagkit ani. Ako kay Sabaw raman. na Kamuti. kamuti ako. Why Huwag laman ka na. lang pinuhon ba kay makalawot man. May kalamay Dili sa. ng saging kay. Ako kay Sagura. Ako nagsaging. Ako kay lingin. Sago. Lamit pong lingin. Dugay mong luto ng sago. Gahi dugay man lahat. Gay, umok ng ganit. Gani, yung lutoon ba dugay? Lamit kay. Lamaligot og malak. Ay, ngayon naman ang 5 yung sa may bayad dito sa Miss, entrance. 5 ra.
Tag 5 rin tren. 20. Okay, ano? Nakuha nga lang ang tanak 15 ng imo. Binuang! Medyo juga ng jamming sa loob. Pwede na kang artista na. Mm. Sa ato sa ganun. Sorry, it's manok. Hot dog. Naay ginamos niya nga nabaho. Chorizo daw na lechon manok ug hotdog. Ang gani ko diyan, agwanta mo kung gani anang buwan perme. Di man ganang siwakog mga dili. Ang suda ni Lola. Bulaod. Baho ko kayo. Ba para yung labot. Baho ko nila. Unsa rin mo gusto nga sudan wa? Pag sa resto, lechon manok. O sa Di pa ka gulay. mga yung kwarta, kay bayad kan lindring, na isurrection ni lindring. Ano may bayad sige. Ben, pang uli. Ang dami kayo ba? Magaman. Ay, tikra. Ngayon, di ko. Mga yun yung kanip sa iyaan. Yeah. Tsakaan lang ko. Ayaw pagbitasa ba, kay magkisi na ayaw pag... Betas na gaya aron. Nga ni buya kumkumok, ilan mo lampiin mo, ay baigit ka rin. Kumkumok na. Ay. Wala sila. Nausa. Wala sila na wala. Nila kay wait na nagbitay-bitay. Bakit nagipantay yung mata ni Lola? Naapay. Oh, gano. Oh. Ang isa daw may isa nagbitay. Ulo nga. Topong patag-ulo ay. Para di sensyo, naong gabay kayo. Sino siya Fernandez? Sensyo ng bada ni Betty sa una diha. Kanang dali ra ko moton la. Wala. Ano Wala. ko to boy? Korta naman dun may palitan. Nano na kung sa mga korta diha? Nabalik na mo ng bangko. Ayaw wak. Kwarta. Galing ka. Sino? La paminan ako si wako ang hinungdan ngano taas kag edad pa. Na. Ako inungdan na mo. Kay na exercise man imong kuan. Ako inungdan na. Kanang wala ko sa edad. Mabot pa man 500. Oh. Mag-iti-iti pa na. Maglobo ng mata. Nga na magpaitig ba man ko og mong gawat na ni mata. Nang magbitay ng Ni kuma Ikaw. kung tayo bidi nakalakaw si Lola wak. Hindi na siya kabangon niya. Malibang si Lola. Oh, Imo siyang hinluan. si ate. Iluan ate. Oh, dili lagi siya la. Manay kapislanan. Hindi siya tiglabas Nga, ikaw tiglabas yung mga kuan. Kinalibangan. Ay tayo. Mabawas na po. Gaga ako man nanda ko sa imo ka nang nasa brief na nga bilin. O ikaw mag-ilo ka Lola pohon. Si ate ra. Unsa may lang kapislanan di ay ako karon maglaba ko. Unsa may bawas sana. Si ate ra. Okay. Kanang. Nakita ang nambro ni si Lola bay. Dere nakita ko ano. Ngita man ko atog shampoo ba? Kaya hindi man to ako shampoo gibutang niya wa naman. Ang buron siya man yung nakitaan. Nambro ni si Pinade po. Kilo naman siguro ni. Dili pa. Kato lang yung wire sa ilalagya. Hindi gayatag no. Nag-ingo na ka? Wala pa. Hindi ko kaya. Kuam. Pila de kilo ano wak? Ito man. Dili. Biskan pa ikagis diri. Biskan pa ikagis. Okay ba? Ano nabuang? Biskan pa ikagis ka na. O puti-puti. Oo. Bronze. Mangani. Biskan pa. Pila de kilo ano wak? 500. 380. 580 sa tagong. Inas papa, 580 sa tagong. Pabaligya ko ni ka papa. Kung ka mamila, wala na. Gamay na.
Lablakang kala. Kuringo. Alang sige lakaw. Kada to ang lakaw na ay mga biktimang gawa dili maminaw. Ay mga katik-tik, maura tong among vlog. Naot ka na lingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye.